Sa man yung mga assignment ko pagbuhat ni. Yes, nakasabot na ni mga word ani. Ulam ni. Ya. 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 Oh. Ali ragot, bangir ko kuha ni kong assignment ragot. Ay, sa kong assignment na gabi. Sa meta ko na. Ay, may ipog, sabot na na yung mga kuha na ko eh. Tawangin ako ano yun, murag bright man kaning. Sa ba na sa meta ko na? Kini ba? Sa may mga but pasabot ani? English ninyo na? English yung subject ba? Sa may but pasabot aning meat? Met? Hmm. Karne good, yan ang sudan ba? Meat? Oh, pwede po na siya kuan kanang double purpose na siya. Pwede po na kanang pananglitan na kay uyab na makita mo ba? Meat. Pwede po na siya karne kanang Ay, sudan. hindi ay. Anday, hindi ay. Sudan na ingnay mong maestra kana i-report na ninyo? Hmm. Ingnay mong maestra nga sudan ni siya ma'am or kanang magkita pananglitan example na nimo nang magkita mo si mo iya pananglitan na nga kana mo na siya Kining kuan, kining diff. diff lalom mo na siya lalom Diff? oh lalom ang example aning diff bungol dili ka dungog ba kanang dili ka dungog bitaw ang imong pirmirong answer ana lalom tapos imong example dili ka dungog bungol Dili mali sino na? naman dahil na imong assignment oy Dili mali na? ha Dili mali na yung tudlo sa kuha. Tama na? tama na Kining highway. highway mo na ikuan kanang dalan nga dako kayo matawag na siya nga flip nga dalan ba murag amaw-amaw ba Ay, oh highway man what from the word highway amaw-amaw gid siya flip dako kay na nga dalan siya ra walay sakyanan nga moagi basta highway kapag yun ning uban yung duluyab truly. do you love me truly Duluyab truly. abot ko sabot ana dili ka ganahan nako ba anang kumbaga mo kontra ka permi kung unsa kung gusto sa na number 2 Do not sigurize the man under the mango tree. kinahanglan daw do not sigurize the man under the mango tree so kinahanglan kung mangala daw imong asawag mangga imo gyud daw tagaan imong paliton anay pasabot ana tapos number 3 what happened to the world oh sa nahitabo sa atong kalibutan karon di ba lingin ang kalibutan Bilog ang mundo. Tagalog inyong report ani English. dili bilog ang mundo ingnon nimo nga lingin atong kalibutan and number 4 basaha kay practice og basa kay di pa kay kakakuan Throw your cell phone to your teacher. through your cellphone to your teacher oh kinahanglan dili daw ka mag cellphone kung ting klase kay malabayan kag eraser Describe your teacher. number 5 last na Mas na ni. describe your teacher oh kinahanglan kung naibog daw kasi mong maestra Giingon nimo. ingnon nimo siya para makabalo pud siya kay mablay na siya di ka taga grado ana oro na Tama na to. darog eskwela ha intiman ani mo wala oh pag darog eskwela kay tan-awon ni atong kahimtang ron beto pang panahuman ni atong balay ni si mama ug si papa karon gyud din daw eskwela do Nagkatarong kayo kay Papa mo kung maestra. ay sa sig kuan na nang kuan di pa kay kakabalo mo answer ana o magsina kag kuan kisa may maestra news may ka Dili. Si Kuan. Amyon. classmate kay na ko na sa una gabi amyon classmate ko na sa una pag kuan na study na dia kay maligo sa ko Ya, salamat kayo. oh